Katong siya gipagkatawo, nalisang ang nanay Hala ato. no. Kay ang iyang dagway murag di tawo. Opa, hala, kuya, wasarala mo. Mm-mm. Kailan na siguro ko ana niya? Sige, friend pa tayo. O pati ang tatay ato, mura og di makatuo. Maupa? Nagduda nga siya anak sa engkanto. Yawa na, oy. Luuya po. Lagi, luoy yun. Unya? Gipatawag sa iyang tatay, iyang lolo, lola, pati albularyo. Hala, makalisang mo ng istoryahan. Lagi, makalisang yun. Tapos? Gipa sumanginlan pa sa iyang tatay ang mga unggoy, syokoy, ug ang iro. Oo ba? Sa diba? Maong yun. Luoy sa Luoy la po. Paglabay sa duha Dili ka ba ka nga bulan, apo ni Pasita nga si usog na kayo Yoyoy? siya Mura man daw mukamang. tumagurang utang. Nakigrumbaan siya sa mga bagang. O basig si Yiyin kay mahilig man daw tumukat-kat. Baka ha si Maribet kay lisnad man utog ilong. Pag-abot sa upat ka bulan, gilamoy niya ang bakukang. Wala ka kuyaw Yang yun. nanay tatay hapit na kuyapan. Agoy murag tabaw nagyud ko kung gisabot na mo ipasabot na. Nagyud ko ideya ana. Iyang nanay tatay nakaingon pastilan anak. Kakaiba Goy ka murag man. kinamanghuran gyud na kay gipangipan utog ang taog pusit.